Ato na ko skulahan. Asa ka, Papa, no? Muskuro na ko. Nga kubaw niya. Ay, ako ba nakalimtang nga ko, Papa? Ngay kubaon, Pabi. Eskwila na ka. Tarabaw ni mo. Oh. Nako. Ako ba? Bye-bye pa. Adong, amping dong ha. Pagtarong ko eskwila. A few moments later. School na mo. Uyog na na. Na! Dala. Ang tabahan mo. Ang tabahan. Baon ako. Mhm. Chocolate of juice. Labi na. Ay, tubig. So, di sa wagas, ako'y pangutana karon ninyo. Balag isa sa kamot. Ikaw, Moy, baliw ko karon, Moy. Na ako pangutana. Ako, sir. Sir Puroy. Bukil Majilan. Baluan na sir. Kita pa tayo majilan. Wajib ko baluan na sir. Asicip. Papa, sir. Wag ko balo. Kuno mo, Moy. Pari ay mo mamahan. Kay makikistorya ko karon dayon. Okay. Sir, ako tuon, Papa. Ako bariun. Meanwhile. Papa, mana? Nga naman? Tuong kasir na mo. Sa pantay majilan. Dili man ako. Mao to ako ginang nga basin ikaw. Anong ako man? Saan mo gini ako? Sus! O, tana na. Ato to na. Tana. Naalagi ka. Naabot na lagi ka. Maayo nun. Asa man mo? Sa eskwelahan ni Moy. Kay, ipasaninglan imong anak. Moy nagpatay majilan. Yan yung boss Moy. Ako'y nagpatay majilan. Samot na di ako. Sus! Angko na lang umong buha ko. Kinsay, nagpatay ni majilan ninyong duha. Kung ano yung pasaninglan ni tanan. Sus!